naman gali ang lawasa? Ha? Ano naman gali? Sabay salaan eh. Unsay salaan eh. Unsay sala. Okay. Unsay salaan eh. Unsay sala. Okay. Okay, kadlok sa Diyos Ama. Oh. Okay. Satur, ripu, tinit, opera, rutas, salbani. Satur, ripu, tinit, opera, rutas, salbani. Oh. Lipay ka. Ha? Lipay ka. Oh. Masay kibutang ni mo, ani? Ha? Masay kibutang ni mo? Hindi ka mo? Paano? Masay kibutang? Ha? O masay kibutang? Masalaman eh? Ha? On say sala eh? On say sala? Sige. Oh. Say sala eh? Kinahanglan mo ba ni parusahan unsay sala? Unsay sala? Ha? Unsay sala? Ha? Oh. Unsay sala? Ha? Gunda na niya. Ha? Unsay sala? Unsay sala? Oh. Unsay sala? Kaya pa? Nakasalan eh? Tagtangin niya? Pasaylo, di mo tagtangon. Di mo? Uy, di ka mo tagtang? Ha? O sige. Gusto mo magkadugog og kanta? Ha? O sige. Satur, ripu, tinit, opera, rutas. Adunadam, rihop, ugnat, sa ugnat, tadasan. Which Kristong Diom, Indiom, Niom, Mabili, Mabistis. Salutatur, Adam, Tranggula, Sondrafe. Oh, kaya pa. Nagtangan mo, dili. Ha? Kinahanglan pag yung mag-aaway ta, di mo tagtaon. Oh, sige. Di man ka, dili. Dili. Oh. Di. Sige. Dika. Oh. Okay. Okay. Hindi mo tantangon. Ha? Hindi mo tantangon. Ha? Hindi mo tantangon. Ha? Oh. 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 Sige. Tantangon dili. Nagkasalanan ni mo? Nagkasalaban ni mo? Nagkasalaban ni mo? Ha? Ha? Nagkasalaban ni mo? Ha? Nagkasalaban ni mo? Ha? Oh. Nagkasalanan ni mo? Ha? Nagkasalanan ni mo? Ha? Nagkasalanan ni mo? Oh. Sige. Oh. Taas sa mangkari. Hari ka ba? Ha? Saan? Hari ka? Ha? Hari ka? Ha? Oh. Sa salaning bata. Unsay salaning bata? Oh. Unsay sala sa bata? Unsay sala sa bata? Ha? Unsay sala niya? Ha? Unsay sala? Ha? Unsay sala? Unsay sala? Unsay sala? Wala? Ano yung manigig kurso na ada? Ha? Ano yung manigig kurso na ada? Tagtangan na tanan, ha? Tagtangan na tanan. Imong gipamutang. Hala, gamitan ng kamot.
Pasaylo ka sa Ginoo. Ala, ha? Mga pasaylo dili. Oh. Okay, pasayloon ta ka. Amahan? Sunod. Sunod. Amahan? Pasaylo ako. Dili natin masulunan ng luwas. Amen. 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 Magkukot taga pasaylo. Awak. Tantangan ng mga pabutan niya sakit. Magpaganat tanan. Tanan sakit.